Sama niyo eh, pwede mang layuan din niyo eh. Wala bas mo agi diri. Ay, paghilom na ko Linda, tanawa ra ko na lawas mo gaburot-burot na kay di ka kabalo mag-exercise. Karam kagbas, magyan man ni nagbaster nga kahuyan man eh. Nung sa may ato sakyan diri, pwede malayo sa baktasunon diri. Magbaktas, ratar mo, yus-yus mo gamay. Kapoy kayo eh, nga pwede layuan. Tanawa ra mo tiyan mo ra kag kuan, buntis dusi ka tuig. Para mo ni magniwang gamay ba na unsa mo Iwan ko, napagisubidaon. Ay sos, na mo Linda, may problema ba day na? Kami bahalag tulak nimo. Tulak atras ka dira sa subidahon. Kapoy lagi yung mga tilo, wala motor diri. Tricycle. May motor diri. Multicab. Ambot Ah, ni grabe, Molinda, gito. ambot ni Molinda, pagbaktas, papabaktas sa ruma, ano mga tambok ni mo may Sa bookchair mangkot, sa mga mangkot, kay nami bas nga ginasakyan. Oh, inyo Sa man inyo, to. ha? Inyo man to. Uli Manding dito sa inyo ako. kay na may kuan diri pero arkilahan lagi. Unsa man? Wala sidecar kaning bike ba? O kato na lang. Nakikwarta di ay. Kasir. Yo sir. Ah, sir na be. Ano sir? Sir! Sir! Oh, Randero. Tara dayo. Ano bike man si sir dayo? Sos, pastilan na aram din mo diri ay. Ganina raw si pangita sa inyo ba? Pastilan kung saan man nalinday mong naong magamugot ng gamugot naman na. Kabaktas lang kag pila ka kabalo na ko daan nga baka nang binaktasan ni mo mo ng ludlood si mong naong. Pues Ginoo ko ni mo linaw sao makapagkahiyos oy. Tinuod yun ko sir. Tinuod yun nga. Mo nang kamugutan niya oh. Baktas lang sir. Baktas. Mangitag bas ng hinoon. Grabe katapulan sa o paghilis tambok ka Hala, na-invite si sir. Habi to. Pasakay ako, sir, be. Mura po kag makuan. Anak, ang gamay na nga bike. Kaya lagi na. Inom di ako, tanawa ka, nipis ka ng bike ko ni Sir. Oh, sa Brookshire, nana, magana mo, taglima ka buksakay. Taglima ka buksa. Unsam na ito inyong bike day? Katong mga bata, lagi, nga ikaw. Bata pa rin ka. Katumbas magaglima kataw. Katigulang na nimo oh. Tanawa oh. Sir, sige na, sir, ba? Ngitag bike nga masakyan na mo, sir. Ano kay bungot oh. Dili ka pwede diri. Sir, ako sa una sir, be, sir. Ayaw ba? Ayaw. Sir, tulot ta sir, ikaw. Basag din na siya, sir. sir. Dili ko sa sir. Ayaw dia. Ayaw dia. Maguba na maguba. Ikaw kami ni drive sir. Kani kay mo lang bike ko madisgrasya ta nang konyo. Sige, sige. Ilan na pwede si Linda kay Dako wala kayo. kayo na maigo diri. Kaming duha noon. Una rami sir. Una. Yan, yan, Balik ka rin iba. Oy, mo no. Balik ka rin, balik ka. Kusi ka Balik ka rin, balik Lagi. ka bike. Tara Balik na. lagi na ko sir. Mga naong yung mga danghag Lagi kayo. balik lagi na ko sir. Dili kay danghag kayo. Sobra pas danghag tanga juga yung naong nga naong. Magamping, magumi ka ba? May magamping Ano sir. sir makanigawas kayo na sir. Nalibang ka. Padre padaganan na pre. Pana pa Bye-bye Linda. Pagbaktas mo ni Kakiat yung agi ng mga naong nga. Sos! Ginoo ko mas jantiha man nagkalamin lang ipang ano uray pang sampo ko naglagot ni kanila ba. Ako na magbaktasan ni Ron. Oh, sir, no, sa mga sir, ay, kipera man yung bike sila niya, sa kuwa wala. Papoy, biya kayo magpaktasan ni Ron. Di ikaw, magpaktasan, tuwa na ito magpaktasan ni, usawan mo na ito ni Ron. Turo sila, lingaw na kayo. Kung ako ni mo pera mo bike. Sos Ginoo ko nang linda ka na ba hawd kayo mo pataka lag istorya. Tanay yam din ang naong ni mo sos gilambi na ng wait ni mo. Wa ka kita na. Oh, tanawa. Hala! Yes, sir. Isa may kabalo mo drive na. Lisod pog ikaw. Ako mo drive. Bili na ka diri balikon lang taka. Sama na si Sir Roy, di na po kumaliko na niya. Tanawa guna oh. Di ka manglugso ta interior anang ligida na Di masakyan. kaya, lagi na, kay gimo na sir, para sakyan. Para sakyan kung ingani mga lawas. Ug ingani, wala na sila kabalo nga na day lawas ingani kadako. Kabalo na sila daan si Roy, kay expected na nila. Expected mao gani no, children's park kani pang bata Sir, ni. expect kanino. Utok ra may bata nimo, utok ra man. Sige na sir, kung ano sir, kim, para mo wala ko na tang. Nagkuhan ko magtuyo ko. Tanawan lang ko anana para Masakay mahapi ka gali na. ko sir no. Sa mukha nimo ay tanawa testing ra ko ni dre. Sama ni si Sir Roy, magyaw-yaw man noon. Oo, kanindot. Ano Tay sayo sasakyi. Ay sasakyi. Tanawat oh. Oh. Sige, tanawa na nini. Ayaw sasakyi. Pas Oh, sige daw. tay sa ayog aglihok. Sama na si Roy. Tanawang ligid oh, tanawang ligid. Okay ra lagi na. Okay, tanaw. Oh. Og ikaw ba nagipis na mura na magawas imo mga tinae tanaw. Grabe pod ka si Roy. Sige na sir. Turaw ka butohon oh. Pastilan. Sige na ba para makaabot sa kantuhan. Pagkadaghang estudyante na kung anong na basta na ikaw yung berting daku Sige ataw. na sir. Go sir! Hilom na, hilom. Isos Ginoo ko mahurot akong puso gani. Go sir! Go Puyo sir! ba? Go Puyo. sir! Puyo ba, puyo? Go Isus, sir! Maria, si Go Mabuto, sir! akong Go ugat, sir! sinikan. Go sir! Go sir!
Hala sir, nagapahapa li kasi hini kitang dagan. Pastilan. Ngapa ko kay grawa ko'y kusog, padagan. Di ba ka karon? Hala sir, liko di sir kay dulugon para kusog kitang dagan. Hala sir, delikata, delikado diri sir, sir. Sir, why break sir? La, patay walay break. La, patanawa lagi. Sabot. Ano naman lagi diri lagi? Sabi. Sabi. Unsa naman kami sa lasaan naman tamis. Gali no, pataka naman ko gagi. Sa pa ning driver ni nga. Taka lang kagagyo eh. Balik ta sakit tas guro. Balik ta. Basig masagtag mayo. Balik. Kita to sa sirta. Balik ituyok. Ito yung bugatan ni mo god, di man puga mo kuha ng asa ng gagi. Driver ni nga. Kalayo. Karon sila sir, asa tulo pagitaon ron. Tara. Ina. Iyo. Bugatan. Sige. Lakaw dia. Bulumeng! Patay! Babagata! Agay! Pataka naman mag-drive sir. Sir, ay! Patagal ang guys! Saman mo sir, musugat man mo. Ako tiil ba? Agay! May gali ka na ikutson ako nga anaan. Ilam niya! Kutson! Asa si sir? Ambot! Sir ulit! Pastilan yun yung mga bata ni misugat pa yun.